sir! Habol mo diha! Banig! Ngawan, saan akong narian nga dapit. Ang siya'y balay. Pero murag, ay, nagpa-sound sa unahan. Nagre balay dito. Ang mga tinda ni Gambing, dato kayong hapon, mga ulan, mahal ka puro. Ma'am, may adlaw, ma'am. May adlaw sa, ay, Ma'am, basing ganahan ka, ma'am. pautang ni ma'am. Pwedeng pautang, basta dili lang amnisyahon. Unya, pwede ko tayong cash. Ya, pwede ni, mademo, Ay, sa sus, para makita mo, magidakon jud ba? Okay ni ma'am, nindot kay ni siya, ma'am. Ay, kay kanang, paano siya, ma'am? Puto ni siya, ma'am. Nya, bagay mm. siya karong tingbugnaw, ha, ma'am. Nindot kay ni siya, ma'am. Na, pero pang single lagi ni siya, ma'am. Ay, Bawal gamay siya sa lang. kanang, naay kanang mga karelasyon lagi, mga kasit sweet ba? Lagi at ang Dapat lagi anak sa mo, usan. kuan, maulabaw. Kani usa, kani usa. Ma'am, nindot siya kayo na siya, ma'am. Malong, ma'am. Ay, Kuan ma'am, okay. malong. Bagay po na siya sa tingbugnaw sa ma'am. Kaya kanang, init mo ni siya, o kuan, tela. O lagi pero nipis ng kutsiya, nila itong pagkapaga sa. Ang kani kang Masa ni siya. nipis mo mo ay. Magkana siya tantong nipis. Nalabot na yung buti. Kana ko siya ma'am kanan dali ra ni siya labhan hinuon ma'am di nung kaana dali ra labhan. Ay, na ako pagkapaga. Kani man, Kana? dako ni siya, kaning banig. Dako ni siya ma'am. Pang bagay ni siya sa kanang naay ka sweet ma'am magabi kanang naay ka gapos kana ma'am bagay. Ay. Pang double ni siya ma'am. Na. Dili kay ni siya ma'am. Oo. Dili ni kamahayan ma'am kay Pero ganahan ako ko Kana- color nga green. Green ang tani nga color, green ba? Color Oo. green dai mong ganahan Oo, ma'am ay nya. sayang po. Gamay-gamay ra sa jutay, ganahan ko green nga color. Wala kay unlan lang. Ay, mauro sinay ko nga wala ko man kay dako na kayo na pagdipit-dipit ba na pila ra gud in town ko mao na nga kinirag yung habol kay madarag pilo madarag sipit ano siya Wala ba gi unlan bitaw kung gipangita jud ma'am ay wa jud. Ug naay magpautang diri unlan, hutun jud akong utang ug dapat unlan pero hapon ra manig-panig, hino jud tunay unlan. so dili lang ka ma'am Ay dili lang sa ko ma'am, pasan sa ako. ma'am ikaw ma'am no ganina gusto jud nimong tan-awon abi ba na ko mopalit ka so ako sang gibukhad kay aron lang maengganyo jud kang mopalit unya dili man daay ka imo lang jud kong gilangay-langay ma'am mga akong precious time imo lang jud gilangay-langay na dili hindi ka mopalit ingnan na lang hinuon nga wa jud kay ikapalit kay ang tao gani nga na ikapalit dili na pabukad-bukad pa mopalit na dayon na ang kanang kusog kayo pabukad-bukad mo ni wala ikapalit period diha rataman Ako may kapalit. Kiba man dai ka, sipag demo diha. Lunes, Martes, Merkulis, ay sir Lunes. sir excuse me Oy, ma'am. basing ganahan ka mo tan-aw sir pwedeng cash pwedeng utang sir kini habol banig tan-aw free ra jud ang mo tan-aw sir okay ra jud kaayo mo tan-aw sir okay ra po nang bukharon Tanaw ra ka, ma'am. Alam ko eh. pwede mo hikap ba pwede mo hikap na imuhang bukharon tan-awon jud nimo ba kung basta ulit makauyon ka sir Oh. Uy, gamay. ay gamay Habol ko. Amo lapas Oo, man akong gamay. lapalapa. wala pa sir na importante ra ba jud Oo, yan na, diamond. Sakto kayo. oo pwede ra jud kaayo sir Diamond, ana. Nabunan mo tango. Sakto Asus. jud. Pero di ko kay ginahan nga ni ko. ay sus nahilain Pagkatul akong lawas. nahilain option sir kena Ano? cotton nindot na siya malong Ay, oo, nindot dito rin. nindot ang malong sir Ugay kay ko si pangita. Uy, kamobo. ay mo taas para sa tao Ah, kana Uy, taas oh, na po. isatok ayo na Sir, Maglakaw dili ko man na sila- dito sa merkado, mag-ana. ay sir habol man ni dili ni nina habol ihabol ba magabiira nimong gamit ba labi na kanang Hindi man tingtugnaw habol ma'am, ang malong, anaon na siya ma'am. Ana. ay sus dito lo at ako sir kipaw na ko ana sir oy Ano, nagkabaw. ano sir mo binakong trabaho Taas man kayo ma'am. sige sir ay Oh. sus sir kundi kaning malong sir di pa kaning habol naay panig kining panig sir gamit kini sir pwede ka dagat pwede ato na mangga kana Kailangan ko sa malong. Pagkaawas ko ng panig sir ay na kaning panig malong na lang sir ay Ata kaya ko manigya. malong na lang sir Nit, ang malong sir sige na sir kay murag Pwede man. kanina ra jud ko nagtuyot dire sa inyong lugar sir wa ko jud ko halin sir ay Ano ba? Oh. sir kasi banig man siya sa bigdaan dili man siya may tag-apil pa ka og kanang mga costume party kay pwede jud kayo na nimong gamiton ng baniga sir o ana sir ano Bakos, sir no bakos ni Pacquiao ba? oo pwede kayo sir unya sir Bukan. Kailangan ko sa malong. malong na lang sir good choice kana sir malong sir hay binamano jud ka na Muna na sir akong naong ba? binamano Ato na ko merkado, walay makailan ako. oh mao jud sir mao jud bagay kay lapis ka na may mga gipangtaguan nga sekreto ba Wala niya kita ko.
Sir, ilimpyo kayo na sir bagong Tuwa, mabugan. ay sa kuan na kada mga gusto Pila na? pangagipang. Kana 150 na siya sir. Ay, 150 din eh. Sus, Ya, palang kagdaghan. next time sir mo balik ko dire. Ikaw ba kanong Ya, palang kagdaghan. Usar gyapon ko paliton. Amo na din sir. Salamat. 150. Wala na nagawin malong. Isulob-sulob din ko na naglaag na ko dito sa mo markada. Isulob-sulob na kayo panghambog ko. Gana. O bagong bili sir. Nakay gamay. Nakay gamay. Nakay gamay. Ikaw ba kay gamay? Ya, sa mama. Palay ko na magtanong nga, may bayad eh. Kamay, bisig ikaw na kamay ba? Sakit tao ka eh. Ang customer na ginarong, pino po ni mo may kamay. Ikaw bro na yung kamay. Ay gamay ka. Katarong na ko na maligya. Katarong na ko na hagad mo. Katarong na kong nagdimo sa kong baligya. Tana na ba ko ni mong nakay gamay na masupod ka diha. Ikaw na yung kamay. Sa mga taong ka eh. May nagkontar ko, hindi kong palit eh. Nauli dito. Nahamas ko kita ko. Sa mga taong ka eh. Kanya yung balik-balik na makita. Ang ganyan kung naong nga, drive. Bagong gi, ba ito akong pinuti. Minay kanti ka. Sige, hari-hari rehab. Sa problema to niya. Nangutangan kong naabot. Nakay dako. Ay sir, ako pangutanan ni mong naba kay gamay na gamay sa 1K ba? Ikaw mo inay kamay. Ikaw noon sir, masuko ang kaginang mong tanong lang dahil gamay. Ay mo lakaw na ko sir. Sige sir, salamat sir.